Pili ako problema ba yun sa muslingan ba nga isang batasan lagi abot di ko sabot kung nganong na problema ko aning batasan nga ngilad kay no iniyon ako pagsugod ang mga pangitabo ha. Pre, mo ni sister pre. Bago ni mo pinalit pre. Hinatang nis kong pagbangkong taon pre ay. Taga? Oo, kato bagong naulian taon na uli si man ba. Giveaways. Giveaways ni. Suro mo gus lambay nya gidadaan dai ko nya sista porbida. Piko na bi. Oh, mo ni ko si sister. Nindo tingog sa. Mayo sa. Ikaw yung makalihian ni pre, unsa man? Bi ato kuno soba na to pre. Subha. Kataw to na to ato paborito nimo. Ato tiltilon para himo to sundag subha to. Gela. Kato paborito nimo pre, atong priming katahon. Unsa man? Amo kay hapon na si kan boys ko ha. Askan boys ka? Ay ikaw itaas. Sige. Unsa man? Okay. Katong para sa akong asawa, devoted to you. Okay. Okay. Larga. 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 Baka maor ka ko ng tasa ni to you. Wow. Okay, kaya da. Masul. Pre, kuan be. Magsulok po pre. Masulok ka? Ako kanta apil na kog bangga sa pop music. Di ba? Pop music festival. Apil yata anang kanang Manny Pacquiao amateur hour pre kanang 1 million premium. Oy, the best kana. Nindo ta bro. Manny Pacquiao. Wow. Manny Pacquiao amateur hour 1 million. Ngapil sila na si Kuan katong amigo na to taga Mandawi ba? Si Kuan kato si Sila din Padakay, Noel Villarin, ngapil. Noel. Amigo mo na nato mga suod mo May nato mga tagod, may mga hanta. bitaw. Sige, unsa man? Ha? Kuan pre kanang Unsa man? ano di ka mutan na ko. Yapil nimo ang hindi mo sa bangga katong imong gikata. Oo, pre. Lagi nindot. Maayo gani kay wa ka pabungi no. Pagka kantahan yun pre. Ingon mo kag yapil mo bangga. Kay bangga bitaw tay tol adto pre. Usa man bangga be? Bangga sa mga Pilipinong awit? Bangga lagi sa mga Pilipinong awit. Mo ba di? Bao di title ng kanta gyud mo gyapila di? Anya kadaog ka. Wa kay bangga man ko. Sige, kanta na. Sugod ko. Sige. Katubang kuan ako ang kumpusa. Lesson ko ba? Okay. Nasuod na gito. Yeah, talaga. Kapiting kahintang po. Aha. Tanuna lang intaon mapas mo. Aha. Lawas nagdiwang nagluspad mata nagsiga. Aha. Panghasulis the name of my gin. Kunhain barkada mag-inom tuwa ko nila. Subaan sa pre. Nag-iahak lang. Yeah, pre. Sama ni. Giyahak iro aslingan na to pre. Tay may magyud nga ikay kanta beda. Wa po inyo na iro pe. Wa mo buhi iro. Dago nang gibuhi no. Sapa po din unsa. Ay. Di ba ta ka concentrate sa kanta ning na. Okay pre. Halami ang puspusang iro ay pero gaba na taon ay binagal. Di na pre, mapriso ta pre. Mao lagi. Oy Nober, unsa man ang kasama baron? Ay. Iro aslingan na to ay. Hala, ay wag ka sila kabadlong. Kasaba ka ng iro. Beda. Butan na nila eh. Karon raman ang sabat-sabat kantang pre judak. Biya ako na yung pangin lang pre. Murag wa ko yung iro sim kanta pre ay. Kuchuda pre oy. Ay, kinahak aning mga silingan na. Ay, di ba kabadlong ang ilang iro? Animal ay. Day. Oy, mindasa ka oy. Kita patay. Usa? Ginoo ko. Sugaw ng sawa ng Minda pre. Asa to siya pre? Ngita ko doon siya patay. Nay, dagas midriyo. Patay ko no. Asa man pre? Asa man? Abot asa to ngitag patay. Porbida oy. Naade daghang patay sa gawa siguro. Ka pre. Ay. Bitaw. Ang sundan ko kadiyot akong sawa pre ha. Kay lahi naman yung bayana. Narabayaw yaw na niya. Unlimited. Pre, ako sa rin kayo ta. Marawa na mo tingog diha. Kaya lang ka pre. Bilin lang ko. Yeah. Mayo! Raytaw! Ayo! Mayo! Tubag mo yung mga hinampak na amo diha! Ay, day. Doon sa tao kay ibo ng giduk-duk gate nga. Kahoy taon unsa man ka? Pangasamaan ko ni mga hinampak noon, mga animal ni mga tawhana, di ka mo pahilom silang iro. Ay, lang taon pagitag gubot. Istoryahan lang tarong taon. Pabuang-buang ganit iro tubag, rak-rakan ko maniron. Tara. So, dali dali. Pasagi lang gugugod. Di ko makatugtog sa kasaba ng ilang iro. Ato na istoryahon. Iyon niya, silingar ko na nato. Sama ka. Wa ko mo ilaan ilang ato mga silingan, way mga buot. Mayo! Day. Kalma lang. Mayo! Kalma lang taon, day. Bida, tuos sa taon. Ano, Berba? Ay, nagpugpog ni gid ha? Animal industry sa gada. Mura sa kagkure ka mo pugong-pugong nako. Naon sagdi, tika pugngan nga.
Ang pong di tagabungan saba mga ka dito, masaba pa mga siro. O sa imong gusto, ha? Ngisihan na ako sila tungkol silang iro, ha? Ang audi ko mo syagit, hindi man sila mga bis ilang git. Usa pagkabling ako may tao sila hataw. Aha? Hmm. Wala tao dito? Why? Ah, pagkabungot si itoy. Recorded by X Thunder Gaming. Inani kabagsik sa dangako ang asawa taon mo suong nagditso taong iyang kalagutan ba. May lang gani kay wa dito ang muslingan silang bay. Way tao, unya. Oh, naon sa mga diha sa may bitana. Kaisog mo ni naong oy. Da. Atngan ko ng atong silingan. Litsi na sila, di ka mo mapahilong ang ilang iro. Sabi taon ka ay kalimti na tao ay. Ay pagitag gubot gug. Ang sugod tayo pagkita gubot. Wa ko mangitag gubot, oy Norbert. Gusto lang na ko nga mahusay ng problema, ha? Saan ba kina ilang iro? Kanang magabi Kanang matuog ta? Nya, naitaw mo agis daplin, mupagot ang ilang iro, maigting ta. Imbis lamin na kaya itong katog. Ha! Dako na ba ka ng iro nila? Tingog lang daan inig pagot ng iro, Murag yun, dunay baffle. Pagkita ko ayun. Perting dako, Ang angpog dili perting dako nga perting mo sang kusugaw paggot ana. Tungod as gidakon kay dako. Huh, lagot ka ni ko nilang iro, awa niya. Dadaan ko ginag iro, murag lipante ang gidakon. Bungot sa ito tre. Mariminda, may adlaw ni mo diya, Mare. Uy, may adlaw sa nimo, pre. Si pare Norbert. Naaman, pre. Sudla lang, pre. Salamat, Mare. O pre, siyo ko nimo. Ang ka. Lae kayo, pre. 600 pesos ba, pre? Unsa man? Subat ah. Oo, may ka na pa. Agdan, di ta ka agdon. Kabol gini gusto na ko. Sige. Kisa may atong papaliton para suba. Minda lang. Sa maikon, Mare. May ikaw man kang kumarim na nimo. Unsa mo kay? Okay, pre. Ikaw lingon, pre. Itagaan na ng kwartas para subaon. Sayo may problema. Nya, kita lipalit sa Birkol! Barkol, oy, bida. Barkol, pre. Fighter ay na tayo. Kana. Ya. Pre, dai pa di ka may kog Mare, pre. May ikaw gutaon. May ikaw man kang inom sa na. Oh, mo inom sa dinas Mare, pre. Inom oy. Oh. Kamao din na sa mo inom. Kumao oy. Kumao mo hagis inom pa ba? Kana. Oh. Sulti ba kung taro nimo? Asa may gusto pasingot? Kana. Singot ko na. Sahod mo na. Tingurag si Mare mo rin, pre. Kita ka. Pagalit ka inom. Hagis na. Mare. Sa buta ba ka inom na? Oo, sabi. Yung sabi kong Mare, pre. Kinsa pa. Mong siringan ka ng iro. Oy! Ayaw pag-isog-isog din ha. Kanya ba ka sa akong teritoryo ang amawa Yeah, ka? words good. Oh? Natuo kang mahadlo ko nimo? Kung inyo ni teritoryo din, he? Uy, dahil sultian ta ka. Kung asa ko magbarog, ako na teritoryo. Nabuang ka diha? Unya niyam ka magbarog sa amo. Unsa man? Imo ning teritoryo. Oh, nga naman, palag ka? Yati rasad noon. Mag-isog-isog ka din sa among panimay, day. Suway. Say suwaye, o say suwaye? Suway, isog-isog. Na, kay na. Kaya, huy kanahan. Ganihan ako ng hagis din, he. Huwag kang kakita, huwag kang kadungog, ha? Gusto kang ibton ko ning haligin inyong gate. Uy, kambugira ba yan nimo? Magkaibot ka? Bisag imo pag ilong akong ibton, day. Oh, suway. Tayo pa, nada kay ilong. Ano man, day? Sa tanaw ni mo, ani. Aw, abi na ko kubagra na. Kubag sa mong mata. Sige, suway na yun. Suway gagis siya. Suway eh. Hoy, ganihan ako ng hagis dire. Gusto kang usban ako, ha? Usban ako. Suway eh. Adi ay suwayan. Ay, Ay! ha? Usaban, ha? Tulyo! Ha? Tulyo! Ha? Dahil magdali! Ha? Ay, buang ng hagis ka! Buang di ay Ay! Ha? Tulyo, magdali! Ha? Ha? Usaban, ha? Usa. Ay! Ay! Giguba nga itong gate. Talawa! Yung sala ni Maday. Ay, kung daya dia. Daya kip na. Huwag ka kaila, ha? Ha? Huwag ka kaila ako. Kay wak ko kaila ninyo. Mga silingan man tamo pero wak mo yung mga buot. Laruhon ko nun na ito, be. Unsa ba'y problema ni mo, ha? Gusto kang ipadakop ta ka? Suway pa na ko, Brad. Suway. Oh. Suway. Sige. Hala, patay mo na eh. Ni apas na akong bana. Bago pa ng laya, do. Unsay, May problema ni. Ha? bay, asawa ni mo nang hagis mo sa amo? Oh. Nagpalain lang na. Unsay na pala Wala na pang hagis nos bay. Mao nagpalain siya din eh. Dini siya nang hagis inyo. Mao ba? Ano din mo asawa, bay? Normal na diya dito sa amo. Ako bitaw. Normal na masod na mangulata kong tao. Unsa? Oh, nga gipulaan naman ko kulata taon. Pasinog. Anhi ko magulata din na sinyo. Oh, Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man, ha? Gusto mo gubot? Gusto ba mo? Sulti mo. Anad na kay mi ana. Busak ka mo kung wa pa mo maanad og gubot pag anad-anad mo.
Brad, pwede ka tuloy ni istoryahon, Brad. Adili! Oh, gikapoy na may anang pwerteng sabot na mo anang inyong iro. O, sa mga problema, ani. Wa day ka mahibaw di ay ha? Kanang inyong iro nga murag leon kadak saba kaayo. Kay naaman niyo gibutang tungod sa among kwarto, di may makatuog in town. Kay nigpaghot ana, murag mukurog hashtag among atop. Kung sa mga iro nyo, kadako ba na, ha? Dako kay now, dako pag kay ko. Brad, gini mo na gitawag og St. Bernard Dog. Usan dis mga higanting iro. Si Bernard, ha? Higanti, ha? Pero, tanaw na, ang talawanag na ako, eh. Nga naman, na mo'y iro sa inyo. Oh, bida. Ha? Na mo'y iro, malagi ko kadungog. Naami iro sa mo, Malagi ah. ko kadungog. Ang di ba parehas ng iro, sa baan kayo? O, sa malingan sa inyo iro. Kwan, gigan lang to. Kana inyo iro sa tulungan kali, ada? Ha? St. Bernard, di ka ni sa gawas. Mahal pa ni mo. Kaya inyo iro. Sam na iro ba? Ha? St. Bernard, na? Katong among iro. Di ito basta-basta. Kung sa lagi nga na inyo iro. St. Francis. Iro, St. Francis. Bida. Naam ka ni St. Bernard? Ano naman inyo? St. Bernard, mo St. Francis. Gikan po na sa gawas nyo. Di, bago nang hinatag ni Kutsihan Aldi Diaz. Masaman, ha? Sa, Gikan na lagi na sa gawas. bagong gawa sa BBRC! Sa? Ano ba, ha? Baura mo daan, ha? Kanay inyong iro, ha? Baura mo. Kung dili ka magkabadlo nga ng inyong iro nga sige paggot, stipliri ng bakbana. Wa mo yung mga kaikog sa inyong silingan, sabak inyong iro. Nay matuog, nya, kusukin paggot inyong iro, magkamata. Unya inyo na pasagdan. Ay mo pagbot, ha? Ay mo pagbot. Ayun sa iyo pagdot. Badlungan na ninyo, ayaw igna, ay pagbuot, ha? Di ba, Inaminda? Asa naman to ako kasawa? Lakaw na, ha? Pero ako lang, ha? Wa mi mga angkon na ng inyong iro, ha? Ang amo nga badlungon na ninyo nga di na bisig paggot, pasagdan na sa ninyong saba kayo! Saan man ang mo pagbadlo nga di man nakasabot og Bisaya? Ang problema na ninyo kung saon na ninyo pagpadlong na. Nga no, bitang buhi-buhi mo ng klasihas iro niya di kasabot binisaya. Badlungan na ninyo! O di, mag-abo tas barangay! Awa na! Hapit yun bunugas kong asawa sa musilingan. Kaya lagi, murag busukol man sad. Nga dili na papildi ako kasawa. Mao to nga among lang silang ipasabot nga dili pasagdan ang ilang iro nga magsigig paghot. Ilaw tang badlungon ba? Unya, nanlabay mga pila ka adlaw, may nahitabo sa ilang iro. O sa? Ano taong kami inyo pasangilan na inyong iro? Nga naman. Nga nung di man kamo, nga kamura may magsigig reklamo bahin sa mong iro. Ha? Ba't pa sabot, may kalagot mo sa among iro. Ha? Timan ininyo ha? Unsa gani mahitabo sa among iro, mamatay gani na, ikihatagod mo. Sa? Oh, Uy, daw. nagluya ang among iro. O posible nga inyo kining giluan. What? Kung sabi na taon, kasi pinili siya nga gilo yung iro ha? O gawas ba nga, anong maingo magkagiluan nga, nagluya man ka na. Basig, gibiyaan na siya, uyab mo nagluya. Ay na lang taninyo. Siguro alang gud na way mahitabo sa among iro, pag-ampo lang mo. Ano? Namatay yun ang ilang iro, marag hiluan ba? Nagduda ako nga dunay naghilo sa ilang iro. Ang problema kay kami may gipsangilan, kami himog suspek. Mao to nga, mao ni akong problema ron. Saan man na mo nga, kami may nagpsangilan. Mahalo na ba kuno to ilang iro kay St. Bernard kuno to? Purbida no, dako ra ba kayo gikas gawas. Karon saon man ni namo unsa may buhato naman eh. Naamig kay amigo Kuya Gili nga mang muhig iro or mag-train og iro, palihog. Ang bagdi niya mong silingan kung magbuhi silang iro sunod, ipa-train sinon ha? Unsa man kung kamo pasultihon, Norber. Good morning, Ate Pres. Good morning. Okay, rining buntaga, Ate Pres. Yamog kayong kapuntagon tungod sa daghang bagyo si Christine. Nga grabe yung kayong pagbunog dito sa Pilipinas. Luoy kay atong mga kaigsuunan dito sa Sampaloc, Batangas. Luoy kay Ate Pres. Luoy ataon. Ato lang silang iampo taon. Sa tanong mga matay, daghan kayo. Grabe yung kayo. Nakaroon, bitaha ni Skuan, Ate Pres, si Leon. Kay wa kayo. Kaning atong pag-record ani mao ni pagitabo sa Christine og Leon. Niya ba si Leon abot na? No, naabot ta. Lisod na sa tumpar pero wa kayo layo ra man sa Pwede mo sagbat lang. Bam, unsa bam?
paghuros gyud bagyo nga Christine, mao say pagpanganak sa asawa sa akong pag-umangkon dito sa Bohol nga si Christine. Ha? Oo, nya mo na nga. Kasagaran ako mapagumangkon gulyat. Ako lang mo tanong kung sa ingana ng bata, ini gawas, kung laki ba. So ako andaman. And kung pananlit ang laki, kaya nga sa bana ninyo, yung bana Christine, so ko, ninyo, Chris. Pero kung babae, ninya Christy. Karon kayo na babae man. Atol sa bagyong kusok kayo, ninya Christy, kinga, nagtagaro, kinga, bata. Mao ba? Oo. Nasa ko yung bigang Christine Camarillo diha sa pilar pagka buutan man atong mataa taon di ba to baldita. Nya karon kaning Christine nga ni Adinhe pastilan ka isog ako kasabot. Dako kayo damage no ang kayo. nahimni. Hindi pa kasi kusog at please ang uwan mo grabe kayo. Mauna munang kusog kayo ang tubig. Diri sa tuwa hangin kusog. Pero di kayo katong udetlan, dili kay to tubigon. dili to tubigon. Hangin. May kusog hangin. adto. May ito kay way kay uwan at Managhoy ko to, managhoy. Kunya para dili Hala. ay Hala, Jen! Aron dito magluya kami itong gibagyuhan inom og doon pepitabliya kay para taas ang inyong energy. Happy mo permi. Wa man ka magnaknak. Ate Pres, kanang ato lang ikodoli sa mga nahintungdan nga mga kaigsuuna nato nga namatyan taon dito sa Luzon, sa Batangas o sa Sampaloc o uban pa na diha taon ha sa tanan nga namatyan diha condolence lang ninyong tanan kung kasabot mo na mo mga Bisaya mi pero condolence ninyong tanan. Unya O kailain bialan ka ng maingon usay nga. Salamat lang itaw ang bagyo to sa Luzon na agi. nabi. Dili kuno na mao. Kay nga may mataw sa Luzon, dili din nato mga igsoon. taon ra gyapon ato arang mga kaigsuon ng Pilipino. Ay, labing apitan doon eh. Ang wa gyud lami Ate Pres no kanang mag-away ta sa politiko. Mag-away ta. Ano naman sad? Mag-away sa mga politiko, maglalis, mga dinautay, partis mga politiko. Nawa sa kailan nato oy? Mano kaning politics sa Tibres, no? Mag-unay ang mga tao, di ta Mauna. kasabot. Basta politika nagaliskutan, mag-unay ang mga tao, mag-unay. Di. Munang ako karon gulyat dire ko maapil. Ayaw na lang. Si Jaray gilamian. Si Jaray Gilamian, bahala mo diha. Wala yun, Lan, May ka kay senior naman ka no, kadawat naman ka permis mo senior, pwede naman ka din ang butar, kaya sige no kadawat. Mao ba? Oo, kadawat naman ka permis senior naman ka. Pero Kami mabutar taon ko, mo butar pag yun, be. Bubutar ko oy. Bubutar ko, bro. Away. Lan. Siya, kumura ito, pilion. Ay, Putlong ta ka ha? Okay. Ang nang kang mag-away parte sa politika. Ano naman? Ini kadaog sa kapitan ang ilista ng mga Porrelas maigo. Ang ilista sa usay moagi mo sa barangay ang mga senior nga makadawat sa benefits Porrelas maigo no. Ay lang ilista ang suod ras luwag. tinaon niya. Ngayon ta nato taon. Ay, Di kanang na mga tapos ninyo. kamong naa din ha. Ayaw nang balibihagin yung mga tao. Nanarba sa ilahang mga tao sa dati press kanang murag bulihon. Dili gulyat natural na. Bulihon ang katong tao sa ilang kontra. Kaya nagwali kay dito na speakers. Mo na man. Mo na natural lagi na. Ay, lain na ito, Ate Pres. Ito, Pres. Unya, sa tanang mga tao po ni former Kapitan John Ramos. Okay. Miguel Foliar, fertilizer. Good morning. Kap, unya, sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito. Dudong GR Pipito Destolino. Hala, inom mo sa tuang number 1 nga kape karon nga mao'y kagubtan sa katauhan ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Yan nindot kay natong imnon sa tuang paglakaw-lakaw trabaho taog unsa para diha ang Sed Panyawan Coffee Mix. Mapalitan ninyo sa bisag asang butika ang ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. The best kay natong imnon. Di tagapuyo na na. Unya sa mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kankita, Lester Daan, ingon man si Kujial Praches, Ilyaga Paris, Ginhawa Nilpin, may asim pa. Unya si Pare Dave Tumulak. Pare Dave Tumulak. O si Lester Daan. Hari Iran. Hari Iran o si The White Band, si Bariti Grammar, okay? Ate Pres. Okay. O niya, ako na? Ikaw na, Ate Okay. Pres. O akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka mokaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ini pa ni uto nimo mao gihapon usa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay ka mokaon sa imong paniudto. Mao gihapon ini panihapon nimo sa di pa ka mokaon sa imong panihapon inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na no problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkaguol or mahadlok. Tungod kayo na makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong gibati bahin aning kidney ug UTI.
Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan na ito makaigsunan nga mikamit sa tuang #1 nga plus Sedliniment Oil. Thank you. Kamo gyud ang naghimog #1 sa tuang Sedliniment Oil. Tungod kay nasayod mo kung sa kapektibo atong Sedliniment Oil nga ato i-apply sa panuhot, pambaol para sa kalawasan, varicose veins, katul kuto sa kabataan ilikay. Pagito sa dinggi kon mga plus nato sa tuang Sedliniment Oil nga narama palit sa butika, di ba Kuya Gili? Sa butika na yun. Sa butika na yun papalit ang tinuod Butika, nga haplas Sedliniment Oil. Aha. Wa ginagibiligya sa gawas gam. Ah, okay. Isa nga sa kamutana ana, Bisag asa. binuang na basta nas gawas. Ah. Dali man ka binuang na basta nas gawas. Binuang ay. Sa Nga, butika nga. na gud mga higala, sa butika na gud. Wa gyud na ikalaing ibaligya. Butika na kita ha. Okay. Kundi kayo sa Facebook gams. Sa Facebook bisitahan nato ang page Seed Marketing Panyawan Herbals Incorporated mga higala. Nya i-type nato ang Panyawan Herbals o gayo kalimot nga i-like ang page mga higala. Makita diri tanan ang mga genuine seed marketing products o ang mga Panyawan products sa seed marketing. Mapalit na po nato sa Shopee mga higala. So mao gyud natin noon. Shopee ra gyud, Shopee og ang butika. Madya ra to mapalit ang tinuod nga Sedliniment Oil. Okay. Okay, ato lang nagklarohon ba kay para di ta magsipyat. Muna gibuhat sa tong mga amigo gam sa tigamitan kay ana. Aha. Ako na i-greet sa gam sa tigamitan sa ginato na lanis sa tindahan. Ako ning linudahan sa kasal. Ako pa dyan nakugos niya sa pagbunyag niya. Ako naman kasi nabunyagan. Ida naman sa 20 kapin o nabunyagan si Patay na si Junior Black. Ako lang Si Pata ni mo John. Dako rin kagi bunyaga John. 20 kapin na bunyagan. Ako ko dili ko kung sponsor lang ko. Ako pikon nga. Niya pagkasal niya, ako pa niya piniluhod sa Patay. Wala na ko kitinaanan din sa paknaan. Dubli na rin na imo. O niya, so lagi. Nakita mi si iyang asawa si Marilo, si Amaritzo di ay sagay sa bata. Nakita mi nga kusog kay mamino sa to drama. Gamnya nagdabog kini asawa si Dino Bituja. Bagikan ko nagpalit ini papa naman taon yung asawa si Amaritzo. Salamat kayo dong ha. Junior Black, Natalyo ni nga doon. Natalyo na. Ug sa Mrs. Thank you kayo sa pasalig nyo sa atong banggiitan kayong Tambal Haplas Sedliniment Oil. Thank you. Special king na sila guys. Thank you din. Thank you! Good morning. Kumusta? Kaya ko amigo guliat kan gingana na siya sa ngan sa tulo ka hari. Tulo ka hari, Bam? Muna nga ngan Gasbamil. Gaspar, Baltasar ug Melchor. Aha. Gasbamil. Mano siya ang nota akong gikunta pag sakay na ko sa barko kayo sa siya sa mga empleyado sa barko kanang mo biyahe ug bye late no. Kini Mitchell man na siya no? Ang itawagan na sa amo Mitchell man gabs. Mitchor. Mitchor man ang il man na siya. Yung it pagkito Jerry. Gaspar, Bartasar, Bichor. Oh. Ano na ba? Salamat kayo ha, Mr. Gasbamel Vidal. Parite siya ni kato si Kuan, Archbishop Vidal. Salamat kayo, sir, sa pag-entertain ka nato sa dihang naglukat kita og ticket sa inyong barko. Kitagaan gyud kitag priority. Salamat kayo nga sa mga to ni driver nga si Undangan, Kabahog ba si Kabahog. ni ug si Selva ang konduktor sa service liner nga monitor ka nato. Thank you. Ingon mo sa kanimo Reginaldo Runolo ug Zene Runolo sa Oslo Public Market ko sa ilang radyo nga nagmonitor sa atong estasyon. Thank you. Ayaw ko mo kalimot, Marino family, Papa Maximino, Mama Pabing, agi ka ni Ride diha sa Moises Padilla, Negros Occidental. Ayaw ko mo kalimot sa ato ang said celebrity Kojik Beauty sa inyong pagpangaligo aron kita hamis og magpabilin kitang younger looking kutis artista og kutis porcelana. Dili magdry ang inyong skin kay duna sad kita yung natural moisturizer. Kung duna kami mga up katol blackheads or whiteheads, ang atong glutathione og papaya extra ka mga sangkap ni atong said celebrity Kojik Beauty. So may angin atong gamiton aron sa ingon wala kita yung mga problema mahitungod regarding skin problems. Salamat. Ayaw mo ka mapapatakaw pamalit ha. Pangatan na lamang mo pakisusi ka mo sa mga butika. Ug tanawon ninyo nga doon na kini tataksid marketing. Thank you. O sa tanan itong mga kaigsuunan nga dunay gipamati sa kalawasan tungod sa tuksin nga lisod ana to ang kalawasan kay bisag asa ta makainom ta og makakaon ta og makasuroy-suroy ta tambotsos mga sakyanan atong mahanggap ang mga aso dunay gituksin nga busod sa atong kalawasan unya og bapundo na siya mauna nga daghan ang tuksin
kana mo nakaingon nga maksakita kay mao ni tigdaot sa atong blood cells. Atong blood cells importante man kay mao ni tigatod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Kung madaot na ang cover o putos sa atong blood cells kay mao gyud daoton na ng atong toxin nga musud sa kalawasan diha, mao na nga mo poor blood circulation taon niya kana mao na makaingon nga masakitag cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst uban pa nato manatian constipated da kana gyud grabe kayo kana constipated ta. Unya ang ato ang kidney na problema na po ta tungod sa mga toxin nga nanood sa atong kalawasan mo nang i-flush out na ato na wag tangon pinaagi sa pag-inom nato Genitox kung wa pa kay balatian usar gyud kapsula usa ka oras sa di pa kamukaon pero doon na kay balatian katulog yung kainom mahimong usangan to sa duha kapsula para dali alibyo sa atong pamati muntag to hapon usa ka oras sa di pa kamukaon unya imna nato 8 ngadto sa 12 ka basog tubig matag adlaw. G Detox Plus herbal capsule ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sender nato karugad-lawa. si Dodong Norber, Ate Pres. Norbel. Oo, nya. Norber. Norber. Nya kanis Norber, Ate Pres. Kaning ilang silingan ba, nagbuhi og iro. Dako kayo. Nya mao na ilang nalabaran sa ilang Ate Pres. Kay inigpaggot sa ilang iro taon sa silang silingan. Murag buyog Kabalda, ilang no? bike. Dagko kay tingog Tinuod ba. bitaw na, St. Gulya. Bernard nga iro Na pati din madakuan St. na. Bernard? Naamgili ko no St. Francis. Silingan ron siya. Oo. St. Francis sa may highway. St. Bernard na sa Katipunan. Silingan ra sila, Ate Pres. Silingan na tinuod. Nya Bitaw, iso, lain bitaw kaayo ka ng iso kinang pagod sa St. iro. Bernard nga iro, Gulya. Ate Pres. Dagko kada, nya inigpaggot. Mura mauyog ilang atop. Sa Makay paa, mata ano. sila. Karon Ate Magkano Pres, mura na sakit ang St. Bernard. Karon sila gyud sa gilan. Namatay ang iro, sila gyud sa gilan. Ala. Kay sila kuno nasuya ra silang iro. Saon nila ana Ate Pres. Mao di ang problema ron, kabir ba gyud sa gilan. Nya, saon ni damo. Wa man ka say kuan nga sila good. Wala, Wa Ate Pres. may Why witness, wa Ditaliaw sa lang, why ka nang, unsay pa nga ebidensya? ebidensya. Oo. Why ebidensya, Ate Pres? Why ebidensya nga sila yun? Saan man niya? Bam! Natin mabasa niya, Okay. Bam? Ako sa iton. Ha? Ako sa iton, ako ni Kaon. Agi. Ang galing ato ang problema katong Goliath, may tungod din sa mga pagpamuhi og hayop. Oh. Ang atong pagpamuhi og mga iro. Ambutan, kada bitaw mga, ako nakita nga datong iro, kana ramang naa sa Piero sa airport, kanang sniffing dog. Maura na yung kita, Ate, Bam. Oo. Pero sa akong amo sa una na yung dagko kanang tawag og German Shepherd. Aha. Kanang ubang dagko kayo. Nakakita ko ni ubang nagbuhi iro di katong lugar ha. Dagko kayo Goliath nga color brown, wala nagko kanang ito baka. Mao lagi. Oo. Nagko kayo. Pero sa ako nag-ingon kung atiman ka og mga hayop, magbuhi ka og mga hayop bisan unsa ultimo gani ang di ingkato ko na kawan Goliath. Ultimo ilang manok naingan, ang baboy naingan, Aha. ilang gitren. Kadiyo Aba? ha? Oo. Kung ari ka sa Genesis 1, versikulo 28, gingon diri ay, o gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamugdaghan og lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug dumalaha ang kalibutan, kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa mga tanang ihalas nga mga mananap. Sa ato pa sa unang panahon Goliath, bisan ang mga ihalas nga mga mananap, pwede di ay og triningon nila ni Adan ug ni Iba, no? Karon kita tag ihalas mga mananap, tukbon mang tao, kaon mag tao. Dagko mga gawas bitin, no? Dagko kay bitin gamun ko tao. Apan ang akong pagbasa akong ambot pasabot nga Inday Sir Norber og Ma'am sa nga sing asawa, pananglitan og ikiha kamo kanang adto na dito sa barangay man mo mag-una. Wa bay CCTV camera Goliath, no? Makita man na. Og tinuod ba kamo mo'y naghilo? Apan og dili jud kamo naghilo, mga tarungan. Og dato jud sila nga nagbuhi og iro, pwede bang balay detect o sana o sigwa tawag kadalan? May detector. Oh, aron makasuta og tinuod mga kamoy gahilo. Kay pananglitan Goliath og masuta dito nga sila way sala og igod lang gipasanginlan, pwede man sila mogkiha og balik. Kana pagpasangil nga sila may nagkuan, o reklamo mo balik kung dili kami gyud naghilo. Na timing lang siguro, no? Bakit nga, basta ka sakit. Usubin ang Goliath sa amo ang mga iro sa among gulat, no? Mukalit lang kadungoy. Oo. Bisa ka ng mga Bisaya, mga ligon man ta ligon man ta na og kanang immune system ka ng mga Bisaya Bisaya, sa mga mahalon. Naay mo kalit lang ka sa rasay Goliath niya. Mukalit ka matay? Wala, di na mo ka mamatay na. Mm. Muna nga, base nung dunay sa kitang ilang iro, ya kamo mo ipasahilan nga Bitaw. kamo mo naghilo. Og ato mo sa barangay, pangatarungan mo. Pangatarungan. Kay og tinuod nga kamo mo naghilo,
Makita mo lang bulat, bisan sa naon lang, bisan sa sinultian lang. Masay ko na, oy. Masay ko nga, tinuod ba kang nagbaka kung nagsulti ka ba sa tinuod? Oh, unya, kung ari kas biblikal, kung ari kas spiritual, dangop latas pag-ampo. Kay dangop kita. si Jesus Christ May ningon importante. mga, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Aha. Oh, aron sa ingon, maluwas ka mo sa inyong kahimtang, ug dili na, di man sa mahimo, ug mo, balhin mo puyo, kay inyo man ang lugar. Di sa mahimo, kay inyo sang hingin lang yung silingan, kay nagbuyog iro, kay lahat po ng lugar. Tinoda. Og pananglitan sa ako nang gingon, kung magkinihaay ka mo, atubanga, og isulti gyud ang matuod. Ha? Aha. Kaya nga, CCTV camera. Say tawagan na ulit sa termino, ipa-review. Ipa-review. Kung sana, fast track, kung sana, fast forward. Nailiti ko nila. I-rewind o pass forward. O nailiti ko nila sa torne, nga back track, kung sana, Butang sa Oh, basta ka man yung magkita, no? Ha? backbone ko no. Dili kun red, back red. Ah, Kana. Back red ka kun imong Ha? lain sa ng baby back ribs at tipres. line sana. Makaor- Back ribs. Alan! Ah! Naghisgot man tayo mga hayop nga gibuhi. Doon na ko yung nakita, dili hayop. Unsa man? Gibuhi, apan mo kasabot? Oh! Mo yago. Imong Pangutan-on nimo, kaon ka, yago. Kanon, buyang mo! Ay! Salamat ako na dito naman noon. Kuna ko ang puzzle. Tiho. Are